akong pagyukbo sa taga Davao City. Kini ang representante gikan sa mga may kapansanan sa dakbayan sa Davao. Haron among ipakita sa mga Davawinyo nga kami wala pud nahiuyon sa gihimo nga pagkidnap sa ato ang mahal na kanhing Pangulo Rodrigo Roa Duterte. Wala gihatagan og igong higayon, wala gihatagan og iyahang katungod aron maadto sa korte ang iyahang akusasyon sa mga nagdumala sa gobyerno karon. Busa mga kahigalaan, ang sektor o ang hutong sa mga may kapansanan nagdugo ang kasing-kasing. Nalagot tungod kay si Mayor or si kanhing Duterte, Pangulong Duterte, dako ang iyahang kasing-kasing, dako ang iyahang pagtagad sa mga may kapansanan. Niya ako din karon mga kaigsuhonan aron akong ibatbat diha kaninyo kung unsa ang mga maayong nabuhat sa ato ang pinangga nga kanhing Presidente Rodrigo Roa Duterte. Atong 1995 mga kaigsuhonan, sa first 10 years niya nga paglingkod, gihataga niya higayon nga matukod ang asosasyon nga mao ang Association of Differently Abled Person. Tungod kay gusto niya nga adunay insakto nga kapanginabuhian, adunay equal opportunity diha sa ato ang katilingban ang mga may kapansanan. Gimanduan niya ang atong City Social Services and Development Office upos kay Ma'am Luisa Bermudo nga tabangan ang organize ang association sa mga may kapansanan. Diin mga kaigsuonan natukod ang una nga kooperatiba sa ato ang mga may kapansanan. Natukod usab mga kaigsuonan ang unang housing sa mga may kapansanan, kundiin ang Davao City lang ang adunay housing sa mga may kapansanan. Mao ka na mga kaigsuonan nga gimahal na mo ug dili na mo madawat ang gidangatan sa ato ang kanhing presidente. Gibaboy o giyatak-yatakan, gipanamas-tamasan ang iyahang katungod